everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Naras doon rin na, boss. Nakatuog yun siya. Karon, maklaro ko na yun ang tinuod kung may palpak kabahas ko gisugo kanimo Puldo. Ha? Kung may samad gani siya sa likod, nagpasabot ka na nga siya si Salome. Boss, unsi nakita mo sa likod ni Dorina? Dili. Dili! Boss, unsa ko na? Ari, ganong imo makugisuntok, boss? Mangutan kag nganong, Ari, tanawa ka na iyang abaga. Tanawa! dili, may dako siyang uwat sa abaga. Samad ka na agi sa hunting. Oh. Ug nagmatuod ka na nga siya si Salome. Ha? Ug nagkakita ka ni anang iyang gisulog nga bracelet. Ako ka naligalo ni Salome sa katapusan niyang adlaw na tawan. Siya giday, si Ma'am Salome. Anong nahitabo man ni? Ha, Puldo? Wa man mo mapatay si Salome. Ako, boss. Boss, ako pa ko siya napatay, boss. Boss, klaro kayo na ako siyang naigo sa dayon na niyang kahugi sa pa. Nya nga buhi ba siya? Ha? Dili mahitabo nga masipyat ko sa pag-ila niya, Puldo. Naanan niya ang tanang ilhanan nga siya si Salome. Pero boss, tinuod lagi akong gisulti mo, boss. Naigo yun ako siya. Napusilan yun ako siya. Pero ngano malaging buhi man siya? Mahimong mabuhi ka na, Salome. Tungkol kay iya kong gitraidoran. May nakaluwas yung tingali niya, boss. Mga nga nabuhi siya. Boss, wa na sad na siya makailan ni mo. Pero buhi siya. Ug posible nga mahinumdum siya sa nangaki. Ug mahinumdum siya sa mong away. Ug kung mahitabo na, posible nga siya amuguba sa kahapsay sa atong mga plano. Boss, kalma lang, boss, kalma lang. Mahimo man nga ato siya patyon karon dayon. Dili naman siya makasukol. Bisan ikaw pa yung pusil niya, boss. Pwede dyan kayo. Kaya wa na siya kalibutan. Oh. Ha? Uy, hala, nanawag. May nanawag. Si Doc tingali ni. Hello? Nanglingling, mapagid mauli si Dorina? Hala, Doc, wa pa magyud, Doc. Uy, amo na ganing gituyok og balik ang tanang suok sa bay. Pero wa man yun si ma'am, uy. Okay, sige. Pabutang sunod ako pagtawag o balik ha. Sige, Doc. Kung mauli gani siya, ay gusto palakta. Sulti siya nga nagkabuang tagpangita niya. Doc, patabang na lang tingalis imong kailang mga pulis, uy. Kay na-missing naman yun si Ma'am Dorina, Di ba? pa siya madeklarar nga missing. Kay pipila pa lang ka oras nga nawa siya. Oo, mausab di ay, no? Tawag lang dahin ko kung may balita naman ni Dorina. Boss, wa pa yun siya kalibutan ba? Nagkatugod nagbayo. Pwede rin yun nga. Imo siya pusilon karon. Dili na makasukol mo, boss. Oh, imo yun siyang patyon, boss. Siya ang babag sa tanan kong pagandoy. Busa di gid mahimo nga mabuhi siya, Puldo. Oh, sige, boss. Pusilin na siya, boss. Boss. Ayaw na. Ayaw kong pagganga. Boss,
kanang iyang bracelet nga iyang gisulob nga imong hinatag, boss. Tanawa. Naay usa ka tinuod nga yawi nga nagbitay. Ha? Klaro kayo, boss, nga tinuod na nga yawi. Tinuod kining yawi. Nag-iipon niya kutay sa bracelet. But may pasabutan na, boss. Nga importante kaayo ka ng maong yawi kang Salome. Tod. Dili mahitabo nga ibutang na niya sa bracelet. Kundi pa na importante kayo. Sige na, boss. Patyan na siya. Aron wa natin problema. Boss, daon sa mga ka, boss. Anong wa man ka magtingog ya? Magsige na magagtutok ka ng bracelet. May gitaguan siyang importanteng butang gikan ako pulto. Ha? Imposible nga iya nang ibutang sa iyang bracelet kung dili pa importante kaayo para niya. Boss, basin kung yawi na sa usa ka safety deposit box sa bangko. Nagibutangan niyang mahalon nga alahas. Di kay alahas lang ang iyang gibutang ini. Unsa pay lain, boss? Mas importante pa ang gitaguan ni Salome nga di niya gusto nga akong mahibawan. Mao nga nakahuna-huna na siya sa pagtraidor nako. Ha? Aw, ulbaon na, boss. Pusila na siya. Dili. Unsay dili, boss? Dili mahimong mamatay siya karon. Unsa? Kinahanglan makuha ko una kung unsay iyang gitaguan una siya patyon. Ha? Ang pangutana kung tinuod bagid ka nga na-amnesia kini si Salome. Paminan ako, boss. Tinuod yun, boss. Nga na-amnesia na siya. Tungod kay, wala ko siya makailan ako. Wala siya makailan ni mo. Ug labaw sa tanan, boss. Lain na ang iyang bana. Usa ka doktor. Gusto. Doktor ang iyang bana. Ug siya lang ang nahibaw kung tinuod bagyod nga na-amnesia kini si Salome uwa. Aw. Ato nang hibawaan, boss. Kung manawag ta sa ila. May numero ka sa bahay sa doktor? Nalimot ka, boss. Ako sa siyang doktor sa diyang disgrasya ko, boss. Nakakuha kong number sa ila. Gikan sa iyang sekretarya. Kung mauhatagi ko sa iyong numero, dali. Landline ni boss. May nanawag sa telepono. Kumbaga dayon Lingleng, basin ang doktor na kana. Oo. Verdance Residence, hello? Hello? Oy, kung kinsa ka man, tingog, oy, kay doon ako importanteng tawag nga gipaabot, ha? Mahimo bang ikasulti si Salome? Way Salome, dere sir. Hello? Hello? Hoy! Wa kay batasan! Oh, kinsa ang nanawag? Da, lalaki man to, nangitang Salome. Kinalang mahibaw dayon ang doktor ni Ana. Ay, tuod. Nalugig ka nga kalit nga nawa si Dorina. Oh, sinanglingling maning nanawag. Oh. Hello, Nang. Hello, Doc. Ay, nanawag yun ko aron mahibaw kas nahitabo diri, Doc. Ha? Ngano? Unsay nahitabo diha, ha? May nanawag sa landline ug nangita ni Salome. Unsa? Nagpaila ba siya nimo? Wa, Doc, bastos kayo. Pagsulti nako nga way Salome nga nagpuyo diri, gibutang man dayong telepono. Bao ba? Okay. Sige, mupaulin ako diha. Kung manawag, balik. Pangayog number, aron makatawag ko niya. Huwag Salome nga nailhan ang nakatubag nako. Wag yung tingali sila makailan sa Salome, boss. Pero siya si Salome. Kanang babae nga naa karon sa itong atubangan, siya si Salome. Boss, nood yung tingali nga na-amnesia ni siya. Ha? Patyan na siya, boss. Kaya miingon na ba sila nga kanang ma-amnesia ko no, posible nga maulian iniglabay sa mga panahon. Maayo nang ikaw yun ang magkapatay niya, boss. Aron sigurado. Sige na, boss. Pusila na si Salome. Dili. Unsay dili, boss? Kung tinuod man nga na amnesia kini si Salome,
Nagpasabot ka na ngawa na siya mahinumdum sa nangagi. Oo, noon, boss. Wa na ko siya makailan nimo. Ug nako. Kung bao ka na, luwas ang akong sikreto sa pagkakaroon. Pero boss, unsaon naman lang kung maulian siya. Ug mahinumdum siya sa inyong away. Kinahanglan nga inig-abot niya ng higayuna. Ni ana siya sa kong mga kamoto. Ug mahibahuan ko na kung unsay gamit niya ng yawi nga naa siyang bracelet. Boss Iban. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!